Magbuto tarong Pasko. Sa man magbakasyon ta? Pwede sad. Sa pagpita. Ay, ako bahala na dito ta sa kuan. Paputot Dito sa Sarangani na mga nindot nga resort diha. Laglag na kayo ba? Paputot. Ay, gusto ka magpabotoy ko Pasko? Paputot ta. Eh, pabuthan tika kadaghan. Kana may nindot pabuto kadaghan. Ay, gusto nimo nga kuan, babe, nga paboto pikulo, lantaka o bakos ni Judas, plapla o kuan super pairing nga paboto. Bisag unsa, babe, basta kanang lami siya nang nindot pabuton ba. Usay lami, usay lami. Paboto lami. Lami Agad. Pabuton. Ay, kanang lami paboto. O, magpaboto lagi tayo ni Pasko lagi ako'y bahala. Ano man Pasko, babe? Kapila man ta magpaboto. Pwede ta magunata karon. Hindi na ba? Lami Pasko na ba kay wala pa may Pasko ron. Pasko eh. Kapila kay ta magpaboto, no? Ikaw bahala. Pila ni kapabutan kaya kin nako, babe. Ah, kaya magkakagkuan lima kapabuthan. Ay, gamay. Ah, usto na to na nigmahuman tos lima pagkaugma mag Magrebot pa sa buto. magpaboto na sad ta. Bot pa sa buto kung pabuto ba. Gani no, magpaboto gayt ano, di lang nato doon ba kay pagkaugma man na pa tay rebansin niya Asa man ta paboto. karon, babe? Nga pabuto, babe, katong pikulo ba kay gago nga ilang kayo. Ah, kanang gagmay nga paboto imo ha. O ganahan pag nado katuleng dagko di ay di ko ka. aton nago sakit man kay tumo. Katong tangkuan, katong five star kay kusog kayo mo buto. Sino na nga five star? Dako siya, kusog mo buto. Pabuto sa buto. Oh, dako to siya. Dako ko to siya ana. Alam mo to siya, babe, dako niya. Kusog kay mo buto, ganahan gyud ka ato, babe, kay dako kaayo. Ganahan kay ko to magulat-gunit sa pikulo, babe, ba kay gamay. Gamay kaayo siya. Dahil lang, babe, magpabuto na taron ug asa ta maabot. Bitaw babe, tara, babe. Ta, babe, adto taglayo, kita lang duha. Magpabuto ta. Bayat din na si Jimmy. Ay, nakog lalaki na. Sumbong ko ba sa papa niya? Awa. Sumbong ko ba siyang papa niya? Sumbong ko. Sarangani tapos lang sa Taglabaw. Babe. Ako na limitan, babe. Unsa man? Nabilin akong bra sa lamesa. Akong baby bra ba to. Ha? Akong baby bra ba no? Bilin sa lamesa. Unsa unsa? Ngano? Malintan din ako siya. Malintan na. Kauli na tas balay, mubalik na punta. Babe, kailangan din ako tong balikon karon. Ugma na lang, ugma na lang to. Ito mo pwede bugma. Tara, balikon na to ba? Ugma na lang to ba? Ay, palitan natin ka bago nga baby bra. Palitan ito kung gusto kay. Nagalo ito mo sa kuya no. Bali. Kuya, layuan, layo naman gud kay tagud. Babe, babe, oy. Sige, baliko na to. Sige. Dali ba? Dali baklay ba kay balik ka biya kapoy kaayo ko lang. Ay, sabwa. Pag hindi Asa man na nimo gibilin di ay? Nabilin ka sa lamisan mo. Pag hindi lang ba? Buba, layo na kay tag naagyan niya. Magdugay kay kablihok. Tara kay, dali ko ba? Hindi na ba? Di ba kay masig nawala na dito. Wala man ako nakita niyang papa. Uy, kailangan maingon ko na siyang papa nga bayot din na si Jimmy. Ako uban ra bag laki, wa pa wa joy angay. Ako katungod pero kailangan jud ako isumbong kay nakitaan man ako na silang duha. Grabe yung mga uwi hogyon. Sus. Eh, pagkitaon ako ni sa unahan niyang papa, kailangan jud makabalo ni Ron. Babe. Ito baklay. Nya, Mabaha ko, babe. ay bugat kay kapag baklay lang gud. Ay, babe. Ay, sige, dili ko nimo love no, kay di ko nimo babahon. Ay bugat kay ka ba? Kapoy na kaayo. Love ko nimo, babaho ko. Sige, babaho. Basto. Kapoy kay kung lawas ba o kuan, trabaho. Dili lang kung love nimo. Ay, Lab man ti ka, nausa man ka. Oy, mura man ka. hindi mo nimo Tara. babahon. Ay, ana lang. Mabaho ba? Ay, dili lang lagi. Dili ko nimo love. Dili. Lah. Anak ning duha ko nagkuyog na po. Trabaho na, oy, baba na. Ay, love ko lang ang babe. Dali, ba lang. Murag papa man ng Jimmy. Oh. Doon ako be. Pang Jimmy. Call. Call. Uy, ingon nimo ba nako i-share? Ha? Nako i-share ba? Importante jud kay ni Cole, importante kay Cole. Kailangan nato na istoryahan jud, Cole. Ano man na siya? Oh, ano na po ko. Imong anak ba nagkuyog-kuyog og lalaki ganiha. Kitaan jud ako sa kung duha ka mata gyud. Uban-uban siya lalaki dito kaniya. Oh. Natagbuan ako diha rapit. Kinsa man si Alaya katong Si babae na Jimmy, anak? si Jimmy. Bayot man na imong anak, Cole. Si Jimmy? Si Jimmy gani, nakitaan gyud ako ganiha dito gani. Naguban-uban pa atong lalaki ganiha, ako kaila. Pagsiyor diha. Nakitaan lagi nako bakit napabalik na ko nakitaan ako karon. Pasig nagsundog-sundog ka ng ginatawag nga marites. Himo-himo ka istorya. Dautan na nimo akong anak. Adtuon pa nato karon dayon, Cole. Kasi ginadaot-dautan na nimo akong Wala anak. lagi, Cole. Lalaki ba ina akong anak? Tinuod jud ako nakitaan ko, nakitaan jud Oh, ako. bata ganiha. pa lang na mga pusil-pusil na ang ginadulaan anak, mga bomba, mga basketball, wa gyud na di na bayot na akong Ala anak. ka, Cole, basta kung nakitaan jud ako sila ganiha, Cole. Pasig naibog ka sa akong anak, bayot. Tinuod man na akong gisulti. Nag karing-ting pa magito ganiha dito kay abi na kog lalaki na imong anak, bayot man din na di ay. Lalaki man na akong anak, kinsa man naging Kinsa bayot lalaki? na? Laki ba dito? Sus. Kita jud kay nako, Cole. Di jud ko mamurit, Cole. Kita jud kay nako sila. Di ko po katuwa na kay akong anak lalaki gyud na. Akong anak no babae og lalaki. So, nganong mag bayot-bayot na? Bahala ka, Cole, basta mo na ako nakita, Cole. Bayot imong anak, Cole, bayot jud imong anak, Cole. Basta bayot jud imong anak, Cole, bayot. Bayot jud imong anak, Cole. Bayot. So, what's up, mga katang, no? So, bali mag-shoutout taron sa nagpa-shoutout there is. So, uy, naikahoy. Ha, Pangkuan na siya. shoutout kay Lady Tumo ng Bulatukan. Then, shoutout kang Ken Ocho from Bohol. Shoutout kay Merlita Monte de Ramos, kay Nodoy Eduardo Elayang ng Davao City. Then kay Black Shadow, shoutout from Davao City. And then shoutout kay Beverly Casio, kay Romeo Espina, shoutout kay Leo Daman, shoutout from Laguna. Shoutout na rin kay Sean Ibanez from Cavite. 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 Shoutout kay Celso Benitez, Nestor Sardido, kay Jopel Cuenca, shoutout. Og shoutout kang Alan Dicap, Binji Babor, shoutout. Shoutout kang Cebuano. Ayan siya from Cagayan de Oro City kay Novami, shoutout. Then kay Jennifer Gonzalez, shoutout kay Boy Kusot Vlog from Liete, shoutout. Then shoutout Vicente Vidas, imo shoutout mo dahil. Wala. Oh, wala kay shoutout. Wala kay shoutout. Wala. Wala, And wala. shoutout kay Mimi Gumakay, oh, from Qatar. So shoutout Amping dia, ma'am. And shoutout na rin kang Juban Matobato. So kana lang no, daghan kayong salamat sa pagtanaw. Ay kalimot sa pag-follow sa among Facebook page o pag-subscribe sa among YouTube channel. Para updated mo sa amo ang bagong video. So daghang salamat. Thank you and God bless. Signing off.